Atensyon sa adunay plano nga magtapok-tapok sa pagsugat sa bagong tuig karong gabi. Kamo ang rumbuhon sa Oplan Bulabog nga ipahigayon sa mga sakop sa Cebu City Police Office o sa taga City Hall. Kini aron malikayan ang pagkatap sa coronavirus disease nga hangtod karon wa paghihapon hingpit mawa. Dugay na usab nagpahimangno ang mga otoridad nga mutuman sa social distancing ug sa mga health protocols. Aniya ang report. Hugot nga ipatuman sa kapulisan ang security ug health protocol sa pagsugat sa bagong tuig. Ipahigayon sa Cebu City Police Office kauban ang mga departamento sa City Hall ang Oplan Bulabog. Suhiron sa mga otoridad ang tanang dapit sa dakbayan, lakip nini ang mga party-party sa mga establishmento, sama sa mga hotels. Apil sa Bulabogon ang mga mag-inom, ilabi na sa gawas sa mga Pinoy-anan. Katong sa mga pag-observe sa mga health protocol sa mga establishments, the BPLO will be in charge in that. Samtang sa mga maglatagaw panahon sa curfew hours, pangdakpon usab nunod sa protocol sa dakbayan. Kaabag sa kapulisan ang PROBE, City Environment and Sanitation Enforcement Team, BPLO, apilon usab sa pag-rescue ang mga street dwellers. Our curfew, city ordinance or curfew is still in effect. We have ang katong mga health protocols still in effect. Then, ang pag-serve og liquor still in effect. That's violation sa ato ang city ordinance. So, confiscation sa ilahang paninda, sorry to say, unya, pwede sad gani i-aresto sila. Dako pa kayo ang atong gym para ato sila magbagong tuig sa ato ang holding area sa either sa Tejero or sa Labangon Gym. So far, sir, sa karon nga bag-uhay lang nato nga pagtuyo, kanang grabe na gid nga mga badlungon na gid ba? Natay mga duha nga na file na gid og kaso. Nag-auhag mi sa atong makigsuunan labi na pandemya karon mag-celebrate as New Year in a more kuan lang gyud kanang modest way. Dili lang ta magpabuto. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.